Dunay gilaumang pagsaka sa pamiliti sa mga pampublikong sakyanan sa nasod. Apan sumala sa mga buhatan sa LTFRB sa ubang rehiyon sa Mindanao, wala pa sila nadawat nga kamanduan gikan sa Central Office kalabot niini. Apan mga pasahero mialma na sa usbaw sa plitihan. Ani report ni Argil Relator. Mi pagula og pahayag ang LTFRB Central Office nga giaprubahan na sa board nitong September 16 ang usbaw sa plitihan sa jeep, bus, taxi ug Transport Network Vehicle Service kun TNVS. Dunamay gilaumang usbaw plitihan apan sumala sa LTFRB Central Office nga katunga lang sa 2 pesos nga gihangyo sa PJ Transport Groups ang ilang giaprubahan. Buot pasabot piso lang kada 4 ka kilometro ang madugang sa kasamtangang pamasahe. Sa mga PUJ, 12 pesos na ang minimum fare sa unang 4 ka kilometro. 1 peso and 80 centavos ang madugang matag mosunod nga kilometro. Sa modern PUJs, 14 pesos ang unang 4 ka kilometro ug 2 pesos and 20 centavos ang charge sa mosunod nga kilometro. Duna say nakatakdang usbaw sa plitihan sa city buses kung asa sa unang 5 ka kilometro, 15 pesos sa ordinary ug air-conditioned buses. 11 pesos sub sa ordinary provincial bus. Sa taxis ug sedan type TNVS, 45 pesos na ang flag down rate ug sa AUV SUV type TNVS ana sa 55 pesos ang flag down rate. Pero sumala sa LTFRB 11, wala pa'y nadawat nga memorandum ang ilang buhatan gikan sa Central Office. Wala sab sila nadawat nga petisyon alang sa fare increase sa mga transport group sa Davao Region. Kita sa LTFRB na ang epekto sa pagsaka sa petrolyo kinahanglan nga nationwide, even though walay nagpetisyon din sa Region 11, pero pinaagi silang pagtuon, pinaagi sa giya sa nagalain-lain ahensya. So atong sundon kung nationwide, kung walay labot si Region 11, atong kung sundon. Apan alang sa Southeastern Mindanao Diversified Drivers Operators Cooperative Consemdoc, kulang gihapon kini. Kulang gyapon na siya kay still man kulang atong diesel 80 gyapon 81. Kulang kay na siya. Ang petition mo na 15 na siya. Nagpaabot pasab ang ubang rehiyon sa Mindanao, kalabot sa kamanduan sa usbaw sa plitihan, sumala sa LTFRB 9. Wala pa kami natanggap official documents from our board. And so I cannot confirm or deny kung ano talaga ang real score. No? So we have to wait for official documents. Apan, gialmahan na kini sa pipila ka pasahero. Kami di arriba kami, liba kami mga benta, bingkaro, pasay. Nako sa pamang kami pwede kumpra si, por ejemplo, binjute, di amon income. Na, pabore, anong maya si Subi? Back and forth po ang commuting namin mga students. So, kung nagtaas po, di doble-doble po yung gastos natin. Ginahulat pasab sa LTFRB 10 ang kamanduan gikan sa Central Office. Ang ubang kagay-anon, wala kuno'y mahimo kundili musunod sa mando. Wala, sir. Sunod na lang takong sa ilang cancer kay kumaon na ilang kuandon, sir. Wala, una. Sunod na lang, sir. Ang mga PUV drivers sa rehiyon, gikalipay ang usbaw. Piso nga increase ka na, piso nga increase, sir. So, ang minimum na namo, 12 na. Matabang-tabang na yun sa mga gyud. Dako na nagtabang sa mga. Dako na nagtabang sa mo na kuan. Ang unta pud og minor pud ang gasolina, medyo pud og mas dako pag may unta pud mahimo. Basta masakay, may sakay lang. Wala pa sab kuno makadawat ang LTFRB sa Rehiyon 12 sa maong kamanduan. October 4 pa ang nakasaad na implementation maging effective na itong bagong fare hike natin. Sa ngayon wala pa silang reaction on the fare hike, wala pa kaming natanggap na reklamo or anything. Apan pipila ka commuters na ang nagpadayag og reklamo. Lisod kayo kay ning kabos kayo sa allowance ba? Ning matagwa og pangita og kan pamasahe taga-adlaw. Dako-dako yun siya kay personing gatipid ta, di na po katipid kay puro kay nagtaas po ng pamasahe. Sumala sa LTFRB kay wala pa'y opisyal na kamanduan, giawhag nila ang mga pasahero nga gilayong i-report sa nagkadaiyang buhatan sa LTFRB sa mga rehiyon. Ang mga PUV driver nga magpatuma na og fare increase karon pa lang. Ako si Argil Relator
para sa One Mindanao.